Mahan sad, no? Dunay pinirmahan, pinitsahan ni 2023 Mayo 13. Hapit pag yun ni hapit na tuig, no? Ang pinirmahan dre. Usa sa dunay 13 kung dunay pulo kasugo ang Ginoo, dunay 13 sa sila kasugo before kabunyagan. Una, akong gidawat ang kamotuoran sa espiritu na gasa, ingon nga pinaagi sa Dios pagpalig-on og mga gasa sa pagpanagna ni Ellen G. White. Sumanag na ay dahil si Ellen G. White. Sumala sa ilang dokumento. Unya, unsa man to'y giingon kay kaniya sa libro nila. Doon na ay particular nga tagna si Ellen G. White nga wala moabot. Mao di ay nga ang ilang basahon ang dakong away nga dili nila dawaton karon sa kadaghan sa mga kolo kabildong nahitabo di na sila mudawat ini, pero unsa may nasulat diri sa dakong away. Dili sa dakong away nga ilang basahon mga kaigsunan gapahinumdum diri. Mga hinigugma, dili niyo tuhuan ang tanang espiritu. Apan sulay ninyo ang mga espiritu kung iya makini sa Dios. Kay dagha mga bakakon, mga mini nga manalag na manungha sa kalibutan. 1 Juan 4:1. Lakip hinuon niini si Ellen G. White. Naasab diri silang basahon sa page 2 sa ilang basahon mga kaigsunan. Mao nga dito ta mo focus sa pagka mini nga propeta. Kung asa atong yang dili man atong kaugalingong komentaryo na agyud tay gibasihan nga mga basahon. Unya siya ra ba kaganiha atong mga pinanggap ingon kini ra ba perti magumuka og baboy ni mga Katoliko. Tanawon din nato kung si Ellen G. White ba ka paniudtog baboy be. Dinhi daw ta sa page 95. Nagyapon diri silang basahon. Atong basahon ha. Sa mga Sabbath conferences niadtong 1848, malagmit kayo nga nagtupad sila pagpanglingkod sa pagkaon og sud ang baboy ang ilang paniudto. Naawa lagi diri. Nga naniudto, paniudto ra maron. No? Niudto. Atong baliko na, naglingkod, nagtupad pag yun lang sudan, baboy. Katawa na si Brother Dragon, no? Namaingan sila nga kanang mukaon og baboy impierno na. Delikado. Mini nga propeta pa, mikaon pag baboy, delikado nga impierno. Amo na atong pamalandungan siguro. Ganiya grabe sa mangugat nga kamo manggod ang inyong pare walay asawa. Unya si Pedro na amay asawa. Tanaw kini lagi hindi pun magbasa-basa sa libro nila. Ato kung basahon po ning libro nila. Unsa bay definition nila sa Peter? Direta sa Alpha and Omega volume 8, page 348. Peter was the first bishop of Rome, unang obispo sa Roma, and the popes thus claimed to be his successors in this office. Ang mga Santo Papa di ay sumusunod ni San Pedro, unang obispo sa Roma. Mayroon siya nga adili dyan mahimong unang obispo sa Roma, unang Santo Papa. Di ta malimot, nga direk yapon sa libro, ang unang obispo sa Roma, pagkatawgod nga Santo Papa. Naagyapon diri sa mga basahon. Now, dili manggod nila tiwason pagbasa mga igsoon. Dili manggod nga si Pedro manggod dunay asawa, niya mga pare niya may asawa. Naama na sa ipadayon na to sa Marcos 10:28. O niya misulti si Pedro na sayod ka nga gibiyaan na mo ang tanan. O misunod gayod kami kanimo. Gibiyaan nila ang tanan. O kay ano man, gibiyaan ang tanan. O niya, kabalo naman si San Pedro, dili man yun nila kauban San Pedro, o, kabalo man yun San Pedro nga, dili mini nga propeta ang iyang gisunod. Okay ra nag gibiyaan ni tanan niya mini ka propeta pag yun imong gisunod. Si San Pedro may gibiyaan niya tanan sakto nga Dios pag yun ang iyang gisunod. Unya grabe ra ba sila mga taki nga Katoliko ra ba grabe man god nagsimba na pag mga larawan. Di man ginato kalikayan. Ato dan tanawon be. Kung wala pasan mo kasimba be. Direta sa Yuta sa Kabuntagon. Yuta sa Kabuntagon sa Hunyo 2017. Sa ila na kining gihapnig sa salog si James, si Ellen, ang katong prepoeta kaniya, no? Kauban ni Clarissa Buenfe, nga ilang yaya sa ilang anak, yaya din silang anak, yaya no? Si Santa Maria, wabi yaya, no? Yan sila na yaya. Oh. Nangluhod sila arilong sa pundok sa papel ug ila kining giampuan. Ang pundok sa papel di ay nga sinulat ni Ellen G. White, giampuan ni James White. Nang luhod sila, di ba ang para sa mga Seventh-day Adventist ang pagpangluhod, pagsimba naman?
niluhod sila atubangan sa papel. O kining mga papila miingon diri, daghan kaayo pang kauban niini maong libro, lakip ang papel o libro nga imong gibasa karon. Ato nang basahon ni ilang librong gibasa to karon. Kung wala ba nila rawan. Naa man nila rawan sa Ginoo. Naa sa nila rawan. Kini naa man nila rawan sa Ginoo. O niya, apel man nilang giludhan. Sila mo'y gasimbag Diyos. Kung maunay argumento na to. Kaya naman, nagluhod sila at tubangan sa papel. O ang papel, lakip kining inyong gibasa karon sumala sa maong basahon. Mga dili namang gyud mautingkay. Sigon pa, wa manggod Biblia gyud Katoliko gyud tinukod ni Kristo na amal siyang basahon. Sa may gingos yung basahon, antimaan sa matuod ng iglesia, maingon dere sa ilang basahon, mga kaigsoon, di komentado niya ito, ay, di ta magsultig komentaryo na. Ang Katoliko, matuod ng iglesia. Kini maoy usa ka matuoran nga walay masinabuton nga protestante bisan inyong sa paniya kamalasigon sa pagtuon sa Biblia. Unsay matuod ng iglesia? Sumala silang basahon, the Principal Course, Voice of Prophecy, Katoliko. Wa ba na sa Biblia? Naa na sa Biblia. Naa man na sa panag-andaan ni Propeta Isaias, darita sa paliton na ba nilang 5 mil di Biblia ha? No? Di Biblia. Laban may ginato. Ang Biblia nga Latina Vulgata sa Isaias Kapitulo 62. Ang bag-ong syon kung simbahang Katoliko. Naa sa Biblia. Alam mo kung tanong na, wa man sa Biblia, Brad. Naa malagi sa Biblia. Ang bag-ong syon di ay ang simbahang Katoliko. Pero kami magyud, may masa kami magyud ang nagsunod gyud ni Kristo kay sa matag adlaw Sabado didto magyud sa sinuguga daw ang atong Ginoo. Sila daw gasunod. Wa da tay mabasa nga Domingo gyud ang adlaw ipapahulay di na tinuod. Naa sa tay dokumento nga basihan nga mabasa sad nga ang laing adlaw dia sa Hebreo Kapitulo 4 versikulo 7 nga nagkanayon. Mao man ilang hinagiban gyud. Mayon sila nga wa may pulong Sunday diha. Darita sa Bibliang Protestante, the New Testament, unya ang gasuwat nini ang naningkamot sa paghanay nini, American translator nga si William Beck. Dari sa Hebreo Kapitulo 4, versikulo 7. Darita sa atong klaruhon yun. Now, it is still true that some will go to his rest, pahulay, and who once heard the good news did not go to it because they disobeyed. He, and Dios, He sits another day, Sunday, when long afterwards, He says in David's word already quoted, today, if you hear Him speak, don't harden your heart. Naipulong, Sunday, ang laing adlaw, kay wakatuman ang karaan ng katawan sa Dios, doon ay laing adlaw. Mangutana mo sa asa man ang adlaw. Naaman sa Biblia, Sunday man. Naa sa Biblia, di na tinuod nga sa Biblia. Naapamangyo na sa mga basahon na to, diya sa New Living Translation. Diyan dapita sa Buhat, Kapitulo 20, versikulo 7, naagyo diya maklaro yun na to, nga mabasa diya Sunday, nagpikas-pikas sila sa tinapay. Wala karong adlaw, ang atong kapistahan sa Kristong Hari, nganuman. Kay kita proud ta nga sakop ta sa usa ka organisasyon nga hari mismo mo'y gatukod ug dili mini nga propeta. Hari mismo mo gatukod si Ginoong Hesukristo nga hari gyud mismo. Kung proud man tang sakop sa usa ka organisasyon, dapat proud sa tang Katoliko nganuman. Ang gatukod ni hari sa mga hari. O niya ang Daniel nga pagbasa sa unang pagbasa karong adlaw, dunay ging harian nga dili mabuntog. Bot pasabot dunay magbubuntog, dunay gustong muluad sa mubuntog, mubungkag. Nya di po tagkaingon nga apil ni sila, pero nganong sige man sila pangatake simbahang Katoliko. Mura aron dili mo kabahin nga magbubuntog, undangin niyo katake simbahang Katoliko, nya basa-basahin yung mga libro. Daghang salamat ug maayong hapon, maayong adlaw natong tanan.